Shoutout sa namo. Naabot na dire sa Lure Talagsaon Finals. Nga salamat sa ato ang mga sponsors. Maki Humawid, Cholo Adyong, Chrissy Magala, Attorney John Ray Rodriguez, Style by Devona para sa ato ang trophy. Boss Bangs, Titus Big Belly, Rootsco, Mido Beats, Joe Marks Bike, Pamujo Hostel, Gracia, Miming Things, Piskay Clothing, Gia Music, Kalye Culture, The Box, Tik Boys Tuslubua. Salamat ni Metronome. Salamat ni Sir Jerry sa pag-anhidire. Sa tanang mga nisuporta. Next year, kagaya ko na tournament next year. So, Karon dayon namang surprise. yeah, may uli ay! Wait sa. Si Brian na pa-upload sa group chat sa Lure. Alright, so this isn't fucking over yet. Yes. After this fucking event, we're gonna have. Oh, sorry for the profanity. Naatay Cypher Battle. So all crews, tapok mo. It's gonna be another Cypher Battle. Let's go! So, i-upload ako dito karon. Magkabuang mo pangita sa kuan yung kagrupo gyud. Okay, kana? Nana sa group chat. Mag-group mo ani. Ang dawaton na namo is 7 groups. So first come first serve yun siya. Na registration ng 500, then ang champion is 5,000. Then 5 members each group. So mo na mahitabo then mo ang beat na produced by Metronome and mo i-taping ni siya live ha, dili na siya i-recording. So dili na siya i-recording. So i-taping na siya live. Dito then atong judges is taga Cebu tanan. Si Fangs, Maki ug si Architect. So tanawan niyo sa group page, sa group chat nakoy gisayn nga poster. So muna ang mabutay na to nga kalihukan sa Lure murag pinaskuhan na muna Para December. December. More details sa to sa page para sa venue pohon para sa Cypher no o uban pa nga gawan nga mong ipa-update ninyo. So karon mao na ni Cypher Skirmish dara nga to ang poster. Ang kita ra mo uban ka group ninyo. So 7 na tong dawaton na. 7 na tong dawaton first come first serve yun. Then November 25 ang cut off ana. So kitsa gi magalista to karon na. Cypher Skirmish, so muna siya. Kita-kits pohon sa December, then update rata sa group chat tanan, update ra pud tanan. So muna siya, daghang salamat. And shoutout po dahil sa Rapolo, sa taga Cebu, no? Grabe lang tanaw sa nato sa itong mga kalihukan. Shoutout kay John Leo, Nalatata, Fangs, Maki, Architect, o Guban ba, Nalapen Pluma. Daghang salamat. Hopefully makabisita mo balik diri pohon. Yeah, let's make it happen. Let's make it happen. Cebu versus Bohol Part 2. Let's make it happen, Jaya. Final sa Sagisig, November 25. We got a new heavy hitter right here. Napulo bay, pasensya ko dayo karon tuiga kay nakoy mission dire. Pero next year, balik ko diha. Hey, salamat. Ayat na pod! Ora to, daghang salamat. Merry Christmas and Happy New Year. It's a wrap! Rokuman.